Dili sayon ang pagpangitag Ginoo sa atong kinabuhi. Lingi ay mong tupad, ing nakapila na ka nakakitag Ginoo. Ing nakuno. Nakapila na jud ka kanang kita jud ka Ginoo ba? Ambot lang. Mao na daghan kayong nangita as Ginoo. Bisan si Jesus naingon man, moabot ang panahon nga mangita mo nako, pero dili gyud mo makakita nako. Pero si Maria Magdalena nakakita ni Jesus. Ug ang mga santos ni testimonya nga nakita nila ang Ginoo. Mao nang ang ilang kinabuhi nahimog yung balaan kay nakakita sila Ginoo. Gitawag sa ninato sa ato karong panultihon labi na sa theological analysis nga faith experience. Mao nang daghan kayong mga tao karon na nangahimong leader sa dagkong mga relihiyon o mga sikta tungod kay duna sila'y encounter with Jesus. Ana. Nya kun wa gani tay faith experience nga ikasuporta nining atong pagpanaw sa pagtuo dinis kinabuhi nato sa kalibutan, maglisod gyud tag sustener. Dali kay tang matumbas mga tentasyon sa lipat-lipat sa kalibutan, dali kay tang mada basta wa tay faith experience. Kana bang kasinatian sa pagtuo. Nya unsaon man aron makasinati tag pagtuo, ang una gyud nga buhaton matud pa diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan gyud na atay gugma sa Ginoo. Motong naingon siya, gipangita nako ang akong hinigugma. Kana bitang mangita ka sa imong hinigugma, di ka maluyag pangita, no? Ako inomdom ko sa una, kamong mga nakasuway pa nga wala pa ning text-text, suwat-suwat pa to. Suwat-suwat ba? Mopada kag suwat karon, sunod buwan pa na mabaslan. Labi na ang imong gisuwatan tuas layo-layo nga lugar sama ng Manila, labi na gyud gawas nasod, nausay duha ka buwan. Nya kanang duha ka buwan, excited kay ka nga makabasa sa iyang response. Duha ka buwan ang imong joy, ang imong excitement. Di pa karon nga bisag tuas Amerika ang imong gihigugma, usa lang nimo ka text, mag-expect na ka nga few seconds or few minutes after makadawat na ka. Nya dili gani ka kadawat moabot ng mga 3 ka oras, maglagot na ka. Kana bang mubo kay tag pasensya. Kani manggong nahigugma nga tao, taas kay na siya pasensya para sa iyang gihigugma. Kana ding mga inahan, ako mag-observe man ko, wa man ko nakapaanak, pero mo observe ko ana mga inahan. Kanang gihigugman ninyo ang bata, tanawa ragod, maghilak ang bata, sige lang yun mong kanta-kanta, siging kanta-kanta, ana, niya, ano man bibing, ano man, tiyabaw na sa naman, sige lang yun. Ako nalay pulaan maminaw, sama na siya diyo, Diagi ka usa nagkasakay mi ba sa eroplano, niya ang akong luyo, na ay bata nga gida, niya, magsige siya Tagalog ba? Ano? Oh, okay. So lang kay hapit tala mi mutugpang, hapit lang sa mo. Maurot ka ba ta? Ano man? Ay, wala. Ano. Sige, naku, kabuutan niya. Ako diri na irritate na kaiko. Kaya ko mahigugmas bata. Pero ako pati nitong bata. Pailob sa ko. Taas kay pailob ang nahigugma. Ngayon ko na be, lingi ako na imong tupad. Yung nahigugma ka na ako. Ingna ko lang. Muna kanang mga asawa nga nahigugmas ilang bana, taas kay na siya pailom. Di na siya maluya, di na siya mapulan sa iyang bana, di na siya magyaw-yaw. Pero kana ganing asawa nga gamay lang kayong sukwahi sa lihoks bana or sultis bana, sinta dayon, wa nay gugma. Way gugma. Og di sa na siya kakitag bana. Bisag na siyang atubangan ang iyang bana, di na siya kakita. Kaya di man siya kakita siyang bana, samot na sa Ginoo. Narabay daghan palaaway kay bana, nya kusog kay mo simba, kay nangita Ginoo. Unsaon imo pagkakita Ginoo nga wa magikakakita sa imong bana? Una na ingos Kristo nga usa ka kabakakon, si San Juan ba to sa iyang ebanghelyo? Bakakon ang tao nga nag-ingong nahigugma sa Ginoo nga dili niya makita, unya naglagot sa tao nga iyang makita. Kay ang tao mao ang imahin sa dili makita nga Dios, the image of the invisible God, mao na ang tao. Muna kung mangita dayta Ginoo, naagi tay gugma. O kinsa may una natong higugmaon,
ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, higugmaa ang tao. Kana yung tao mo higugmaa. Ayaw nag-ilisig iro, ayaw ilisig manok, ayaw ilisig iring, ayaw ilisi ana mga stop toys kana mga unsa nang tidibir o uban pa diha hasta pa mga unggoy-unggoy mo igakos-gakos diring unggoy hagkan-hagkan at tidibir hagkin ang bana nimo ang naong murag unggoy atong no gatong tidibir mga leon-leon imong unlanin ng bukton anang imong bana nga porting hubuga gaksa-gaksa ng imong asawa nga sigak ig mata porting ng sukua kanay gaksa piti-piti juga tamparos ana adto sa katong tidibir nga di mo baos adto masakang adtong iro magtilap-tilap ng iro mo tilap sa tunimo kay imo man tong pet kana tilapin ang asawa nimo ng sigak ig mata kagot ng ngipon sa kalagot nya luod na kay ignaon kana tilapi di ba kita juga diha Ginoo og mao ni ang ikaduhang paagi nga makakita ta Ginoo diin man gipangita ni Maria Magdalena ang Ginoo didto sa gilubngan sa Ginoo didto sa simbolo sa kasakit ug kamatayon sa iyang gihigugma didto niya gipangita ang Ginoo pasabot di ay makita nato ang Ginoo diha sa atong mga kasakit ug mga kalisdanan ayaw pangita Ginoo didto sa mga mga carnival sa atos mga Disneyland ayaw diha pangita as Ginoo hain ka gisakitan kay naa diha ang Ginoo. Moto si Maria Magdalena gasigig li sa lubnganan. Sakit kay na magsigi kag tan-aw sa lubnganan sa imong gihigugma, di ba? Pero siya matug. Gasigi siya dito bantay sa lubnganan, nya gahilak kamo. Kung sakita na mo sa inyong anak nga nisuyop, zaman inyong pangitaon ang Ginoo, anang siga kay mata ninyong anak, kagot ng ngipon o magsigi mo yaw-yaw. Kung ang imo rong silingan gasigi nagmaritis nimo gikuan ka gilibak kag maayo gidaot na ka gikural pang inyong agianan nga sa una ra ba anha na magpangayo ag bugas sa inyo katong ga-eskwela pa karong naka-abroad na dato na gikural na nung inyong agianan nya mosinghag pa nimo mangita ka Ginoo anang tawhana o magyaw-yaw ka unsaman yaw-yaw no dayon kag ingon now buang murag unsa sa una da murag unsa ay ayaw pangitaa ang Ginoo diha nyag masakitan na mo sa inyong pare unsa man mangita mo Ginoo o mobalhin mo laing parokya mga animal pangitaa ang Ginoo diha tutukin ang naong sa pare nga murag yawa ay kang Ginoo ani ay kang Ginoo ani yawaan makakita lang kang Ginoo diha sa imong kasakit basta nahigugma ka kay ang Ginoo naagyod sa mga nasakitan di ba niingon siya bulahan kamong nagsubo kay lipayon o hupayon kamo sa Dios blessed are you who mourn you will be comforted kinsa may mo comfort nato kinsa mo console nato ang Ginoo mo na ug naa kay kasakit go through it and God will show Himself to you. Og basahon na to ang Biblia, diha gid sila nakakita Ginoo sa ilang mga kasakit, labi na ang kaning kinabuhi sa mga martyrs, diha gyud. Tanawa ra gud ng mga tao nga napriso, ako siya lima man ko ka tuig sa prison ministry sa atong archdiocese 2014 to 2019. Ang mga piniriso dito ba sulod nasa diyo ko'y kailang mga grabe gyud ka mangtas na muhimog mga krimen sa katilingban pag-abot dito tuwa na sila sa prisuhan ba tang kusuga mo rosaryo sige paghikap anang mga sinaw na kay nang ilang mga ribulto dito sige hikap nya magmisa ko nya nay kandila ingon aning kandila ighumas mo isab hakpon pa na hasta ng sigas kandila ila nang ano ni aplas dire ana kana mag-ana kog holy water aso saurong holy water pero dinhis gawas dinhi nga lipay pa kay sila ana asa musod og simbahan pero mapriso kakita jud Ginoo
Naago dito'y bangis kay tanan nga hadlok ay metos una. Pag-abot ito, gana-ana na, simba na ako. Padir, buta na kayo. Padir, pamin na tadri. Ako, naong gas panuay ni amin naman eh. Amin. Mo amin. Pero, sige ming kita dos gawas, asa mo amin. Nga daghan sa gyud nga gikas prisuhan, paglaya, nahimo na gyung transformed. Daghan. Dito sila nakakita Ginoo sa ilang kasakit. Mo na kita, na naganitay kasakit, ang ato dayong isulti, niya na'y Ginoo dinhi. Sakitan ba ko aning pagka-transfer na ko sa Compostela? Kay magpasan man ko og 70 million ngadto. Sakit Nya nindot man ta dinhi. Kay mo lagi akong giingon, murag comfort zone ba? Tuloy-tuloy na ang ating ligaya dinhi. Natay kapuy-an sakto, natay mga facilities sakto, naanad na sa ato mga donors dinhi. Igabot na ko dito, wapay siguro kung napabatay donors dito. Ikakita niyo na kung to ako nagmisa, basing mo yun, Father Daddy, natadya. Wala na siya San Vicente. Ay, nana ba? Murabitag na ay worry, na ay pain, niya magdapa kaaning ni ang 70 million, niya maligya sa tagslat, hinay kayong halin. Mao nang sakitan ko, pero karon, sa akong pagpamalandong karon, nakaingon ko, na ay Ginoo ani. Lord, I will encounter you in Compostela together with Santiago. Santiago Apostol, kay ba mo Santiago Apostol? Kanadiya? Sa tanang 12 ka apostolis ni Kristo, siya ay unang giputlas liog. Kana si Santiago Apostol mo na unang giputlas liog sa tanang apostolis. Giputla nas liog ni Herodes. Nya, pagkakita ni Herodes nga murag ni Epikto, kay nangahadlok mang mga followers ni Jesus, sugo dahil niya si San Pablo, kana Saulo pa na sa unang, out ni sa mga Hudiyo, sige, atakihan na nagmaayo ang mga Kristiyanos, kaya nangaratol na sila. Kana siya, unang giputlas liog. Kaning 70 million, gisigihan naman tagpaningil anis uban. Way siguro, ato dyan ko, maputlas liog dito. Rescue halan yan yung akong liog, ha? Anak kita kakita Ginoo sa atong kasakit. Kining atong mga proyekto din sa San Vicente Ferrer Parish, kining atong nanindot na nga simbahan, nakapalitag mga yuta, nakatukod tag kumbinto, nakatabang tas kapilinya di Fatima nga matukod to, ug uban pang mga proyekto sa Archdiocese, nakatabang tag mga sobras 20 ka mga parokya, Luzon, Visayas, Mindanao, nakapanghatag tag pila na ka thousands of bugas nga tag 5 kilogram lain-laing pamilya. Kining tanan ato ning ginabuhat tungod kay nakakita tag Ginoo. O nganong nakakita tag Ginoo kay ang atong gi-replyan, ang atong gipaningkamutan pag handle ang mga kasakit, ang mga sakit nga sitwasyon. Kining atong simbahan, buslot to nig atop sa una, naggabuslot na ning kisami, 70% sa tiles na nga tangtang na, wa tay kurente dinhi nga enough kurente, wa ta ni yuta, wa matransfer ang yuta, wa tay building permit, occupancy permit, o kaluis Ginoo kining tanan karon, mga 90% na human na gid nato. Wa tay kumbinto, karon napatay kumbinto with matching elevator. Na siya. Ato ning nabuhat. Ang kantidad ani, ako lang yang himuan og summary, one of these Sundays nga moabot akong i-report ninyo. Pero mao lagi ang resulta na agyoy 70 million nga utang pa. Palit lang gyapon tag slot. Og dinhi ta makakita Ginoo. Tanawa ikahurot aning 70 million. Kung mo palit lang gyud mo kamong tanan nga nakabati, palit mo tag sa kaslat bisag once a week lang, makakita kita how our love for God and for the church works. Mahuman ra dayon ning 70 million pesos. Mawa ra dayon ni siya. Mura ra nig hangin mawa. Nya makaingon ta, gaan ra man kay Father? Nakakita na ka Ginoo. Gaan ra ba?
pila rago ng 100 pesos, ana, ihatag nimo. Nya, doon na siya sa 100 pesos. Ang to, niabot na tag 258,000 ang nanghatag og 100 pesos. Siyunan nga, ana, dali ara kang mawa sa 70 million. Sabot, baka mo, ano, sige na, manindog na ta.